Kami nagpasalamat kay ay mga tao na gigamit alang sa pagpadayon sa ato ang programang Tingog sa Kamatooran. Sa mga kaigsuunan, akong gustong pagpasalamat si Father Olga Tabo and kabansang family alang sa gusto niyo palit mga second hand sa kinan. Wala ninyo ang ulit dito. Igsuon, of course, ang akong higala, igsuon, Ilya, Pastor Edward pinapit niya. O diri sa Tagum City, yung mga taga-restoration ng my family church. O gangato ang igsuon sa Zamboanga, no? Pasabot na Aldrin. O of course, yung Ma'am Jeffrey sila sa mga gamit. Mga higala kay igsuon, kami tagapasalamat kay kini nga programa napasidunggan dito tayo. Usa mga kaigsuonan, so na ko ipaabot kaninyo na kini nga halay gusto na ko masabtan sa tanan yung kini nga programa usa kini ka programa nga buhatag og pasidungog sa ating Ginoo. Okay? So sa dili pa akong hangyo si Pastor Apan sa pag-pray. Magambot na. Wala ang Diyos lang. Salamat kayo Ginoo sa kauras imong hatag na panahon aron ang imong pulong mapasundayag masilya di sa kahanginan Ginoo. Sa tanan nga nagapaminaw karon magapamuhat ka balang Espiritu Santo isulti ka sa tanan nga mga idulungog kasing-kasing nagapaminaw karon hindi nga programa Ginoo. Lagon ka sa ulit katapusan ang dungog ang himaya kanimo lamang Diyos. Pangalan ni Jesus na ang Ginoong Hari. Amen. Okay, sa ato pong mga viewers sa Facebook account, good morning para sa mga kaigsuonan. Kung natong basahon ang Biblia, ang tanang tao nagkasala. Natong basahon sa Roma, Kapitulo 3, 23. Roma 3:23. Kay ang tanan nga mga tao nagpakasala o dili tapos atubangan sa Dios. Ang tanang mga tao. So wala gyud kay makita karon-karon. Kay bis sa Biblia, tanang mga tao, yung gusto Kay ang tanan nga mga tao nagpakasala o dili tapos atubangan sa Dios. Nagpakasala. Ang tao gyud ang nag-decide sa paghimog sala. Nagpakasala. Kunya dili siya tapos sa atong Ginoo kaya ang atong Ginoo walay sala. Buot ipasabot ang sala nga naa sa imo o sa ako before hangtod karon. Mao ni siya ang nakapalayo sa Ginoo. Gidistansya ang Ginoo niadtong panahon nga nagkasala si Adan ug si Eva. Gikuha sa ilaha ang tanang kahigayunan, mga oportunidad na nagpuyo sila sa Garden of Eden. Ang mga tao sa una, mga higalag tigsuunan, before sila nakasala, nindot kaayo ang ilahang kahimtang. Maayo kaayo ang ilang sitwasyon. Abundansya kaayo ang ilahang mga panginahanglan. Tugod kay wala pa'y sala nga niabot katong panahon na ug busa tugod kay gusto man sa usa ka nato hari sa kalibutan na mao si Lucifer according to John. Atong basahon sa John nga ang kalibutan gipanag-iya na gyud sa yawa. John 5:19. Kining tibuok ka kalibutan ana sa ilalom sa gahom ni Satanas. Tibuok kalibutan naa sa ilalom sa gahom ni Satanas.
apan ibaluan nato o kita iyan na sa Dios. Apan ikaw karon nga naminaw, bisan ni ka nagpuyo sa ilalom sa gahom ni Satanas, apan ang imong kinabuhi ana-ana sa gahom sa atong Ginoo. Ang tao mga higalag kay suunan, tungod sa sala ang tao dili gyud paminaw sa Ginoo ang iyang mga pag-ampo. Bisan ang iyang mga pagsimba. Unang tao maghimog sala, una moadto sa church. Na dili siya makahinusol, dili siya makapangayog pasaylo sa mga tao nga iyang ipasiputan o mga tao nga iyang ikahiusan. Walay kapuslanan ang pagsulod niya sa simbahan. Tungod kay ang sala mo'y hinungdan nga ang Ginoo mitalikod sa tao according to Isaiah. Isaiah 59 verse 2. Ang inyong mga sala mao ang nagapahimulag kaninyo gikan sa Dios. Mao kini ang hinungdan nga mitalikod siya kaninyo ug dili nga mamati sa inyong mga pag-ampo. Usbon ko, ang inyong mga sala mao ang nagapahimulag. Ang inyong mga sala, wala sa moingon nga akong sala, nagpasabot kita gi-refer ani karon. Ikaw manaminaw. Daghang mga tao nga gusto nang magbag-o pero dili gyud makahimo sa pag-usab sa ikagalingon tungod kay naa lagi ta sa ilalom sa gahom ni ining kalibutan. Muna ningon sa Roma kapitulo 12, kinahanglan mahigawas kita ni ining kalibutanon nga kalihukan. The pattern of this world dapat mo-separate kita. Tungod kay ang kalibutan gipanag-iya na ni Lucifer. Gusto sa kayawa nga ang mga tao nga nagpuyo sa kalibutan siya'y mudumala apan nasipyat si Satanas kay bisan karong buntaga, bisan pag-unsa isulti ni Satanas sa imong kinabuhi, bisan pag-unsa isulti sa mga tao sa imong kinabuhi, sa pag-akusar sa imong kinabuhi, sultihan ko ikaw higalag igsuon nga naminaw karon. Ana ang Dios nga muhatag kanatong justisya. Because God is a loving God and He is a justice. Mga higala, mga kaigsuunan, gusto na ko i-focus karon ang akong kaugalingon o imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Walay tao diri sa kalibutan wala gyud makahimog sa wala gyud tao dinhi sa kalibutan na pagkatao niya sa ginikanan wala na siya sala. Sukad pa sa una, ikan pa sa atong mga kagikanan, sa atong mga ginikanan kaniadto, nag-iisip natong tinubdan sa kinabuhi nga mao sa dan si iba, nakahimo silang salaod ug ang tanan nga naghimog sa laod ato panahona ni connect sa ato ang kinabuhi. Munang giingon sa Roma 6 kapitulo 23 nag-ingon siya. Roma 6:23. Kay ang silot sa sala mao ang kamatayon. Apan ang kinabuhi nga walay katapusan mao ang gasa sa Dios sa mga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Sa ato pa wala niya undanga ang sala kay kining sala sa dihang amot pasabot ako kining kalibutan di gyud mapuo ang sala. Munang naghimo sa bag-ong kalibutan mao ang gingharian sa Dios. Kay ang tanang mga tao na gusto mo balik sa Dios, iyang dalhon sa bag-ong kalibutan. Kay kini nga kalibutan, kamatayon ang iyang ilaglag ani mga tawhana. Apan ang mga tao mutuo kaniya, dalhon niya sa iyang bag-ong kalibutan. The New Jerusalem, who is the kingdom of God. Ang Diyos may hari. Mga higalag kay suunan balik ko na to dito sa Isaiah, ningon siya, ang inyong mga sala mo'y hinungdan na ang Diyos nagpalayo kanato. Ang inyong mga sala mao ang nagapahimulag kaninyo Okay, unsa mo nang nagpahimulag? Para sa po apasol kanang nagapahimulag mo'y naka-separate sa English pa murag nakapalayo bitaw, i-distansya ang Ginoo sa tao. Na siya'y wall. Na siya'y wall, pastor, kanang kumbaga. Kanang wall bitaw nga naitutlanan, dili siya makadungog sa atong mga pag-ampo.
para sa ako kanang word nga nagkapahimulan nga bang pareho sa punuan o sa sanga kung ang sanga maputol na dinhaa sa gikan sa punuan kung mabulag na siya sa punuan wala na malaya na meaning wala na siya source para mabulag siya. Ang sa kuwang kanang naana sa gap kana ang gusto mo tabok dito nga dako dili ka tabok diri kay na sila gap o na sa ngay gidawag distansya pagbulag. Para po sa ako, kanang pulong pagpahimulag, kanang wala na siya connection ba sa Ginoo kalis tao po. Ang pulong pagkahimulag, kanang pagputol sa relasyon. Kung mag-iskot kitag pagpahimulag, ato na lang dali kayo masabtan, kining mga batan-on karon nga na ay relasyon nga tos babae lalaki. Kanang manag-uyab. Basta mag-break na sila, mingon, wala na kay connection sa kuha, anytime di ka na pwede mo text, kung ayaw na balay, kay dili na ta uyab. Murag ingon ana ba? Pareha po sa mga magtiayon karon nga bulag. Na sila pinirmahan sa barangay, na wala na kay mupuron sa kuha, wala na kay apasol sa kuha, kay ikaw mismo mo ni bulag sa kuha. Pareha ng asawa nagluib, or bana nagluib, nasakpan sa bana, nasakpan sa asawa. Ano ng asawa, may decide or bana, na naging magbulag ta, tugod ka nakahimo magagsala. But ipasabot, hiputol ang relasyon. Kung putol ang atong relasyon sa Ginoo, bisan pagsigitag ampo, sigitag simba, meaning dili di ay makapabalik ang simba o prayers nila. Kay daghang nagsimba o nagampo nga nagpadayon sa paghimog sa sala. Buti pasabot nagpadayon pud ang ilang putol nga relasyon sa Ginoo. How come ang Ginoo maminaw? How come ang Dios mo patalinghog sa ato ang pag-agulo sa ato nga pag-ampo kung ang atong kaugalingon putol ang atong relasyon. So sa ato pa, kung saan na to, muna kong giyon, sige tag pray, sige tag church, pero wala na diyan tayo relasyon sa Ginoo. Wala man mo ang Ginoo, nagdalag relihiyon. Ang gianhi sa Dios, mabalik ang atong relasyon. Amen. Kay putol ang atong relasyon sa Dios. Kay kung dili sunbad ang religion para mabalik ang atong relasyon sa Ginoo, ang religion hinuon ang nagpadayon sa pagpalayo kanato sa diha sa ganang gitawag nato relasyon sa Ginoo. Wala mo ang Ginoo nagdala relihiyon. Kay kung ang Dios nagdala relihiyon, kita tanan nga naay mga relihiyon. Dili gud eksakto ang atong relihiyon ngadto sa iyang relihiyon. Ngano man tungod kay naay Dios. Naa say kaugalingong prinsipyo. Naa say kaugalingong kultura. O aduna say bag-ong kinaiya. O nang daghang nanimba karon. Sige lang simba pero wala lang gihapon na usab ang dagat sa kinabuhi. Daghang mga bana ron na minaw na nagyapon mga text bisan nagsimba na. Daghan po mga asawa karon, daghan po mga aybol dias gawas. Nagpasabot nga dili di ay sulbad ang pagsimba. Ang sulbad karong buntaga. Gusto lang sa Dios ibalik ang atong relasyon. Hallelujah. Ikaw nga naminaw ka. Basta naminaw ka karon pero putol na yung relasyon sa Ginoo. Dapat makahinuklog ka, mamalandong ka, mubalik ka na ito. Malagingon sa Matthew 11, verse 28 na nagkanayon.
umari kamo tanan. Matthew chapter 11 verse 28. Duol kamo kanako. Kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan o papahulayon ko kamo. Tingali, naminaw ka karon, apan nagpabilin ang kabug-at sa imong kasig-kasig. Nagpabilin ang dili maayong pagbati sunod sa imong huna-huna o kasig-kasig. Wala siya mingon, duol kamo sa church. Ingon niya, duol kamo kanako. Ang Dios ang sulbad sa dili makasulbad ang simbahan. Kay daghang mga simbahan karon nga naa kay mga problema, naa kay mga dili maayong pagbati apan pagsulod nimo sa simbahan, dili mahaom ang imong madungog nga pulong ngadto sa mga magwawali tungod kay daghang mga kasimbahanan nag-agad ang ilang wali karon sa internet. Wala na mag-agad sa panginahanglan sa tao tungod kay ang Holy Spirit nibiyak na sa mga tao karon nga nag-agad na sa mga gadget. Mga wali nga humandaan, mga wali nga dili ikaw ang naghimo sa wali. Sila si Matthew Henry, sila si Douglas, mo na'y atong gifokusan ang mga wali sa mga western nga mga pastor. Apan dili susama sa ato ang kultura diri sa Asia. Tungod kay naa sila kaugalingong kultura sa laing lugar. Ug atong gidala diri sa laing puna kultura, so dili gyud mohimo takdo ang atong pagbati ngadto sa pulong nga ilang gidala tungod kay base kato sa ilahang panginahanglan sa ilang kasimbahanan. Bunsa ang Ginoo niya karon? Nagapakigsulti siya pinaagi sa pulong. Wala kay laing duulan. Ang Dios lamang. Ang Dios lamang. Kay siya lamang ang makakuha sa imong tanang kabug-at o sa tanan nimong dili maayong kasinatian. O siya lamang ang sulbad nga makapabalik kita ngadto sa iyang gingharian. Maunang si Jesus, iyang gipadala sa kalibutan. Ang katuyuan sa pag-anhi ni Jesus, dunay mensahe, dunay gidala niya tinuod nga wali, dunay tinuod nga mensahe nga iyang ipaabot sa mga taong napalayo sa Dios Amahan. Tugod kay gusto niya nga mabalik ang atong relasyon ngadto sa atong Ginoo. Ug si Jesus ang sulbad niini. Ug ang mensahe ni Jesus mao'y naghatag kanatog tinuod nga pagpahibalik sa tinuod nga relasyon ngadto sa atong gamhanan ni Dios. Kung basahon ang kapitulo 4:43 sa Lucas, Apan miingon si Jesus kanila. kinsay nagsulti mga higalag kay igsuunan si Jesus gud mismo. Mao'y nagsulti niini sa tanan nga napalayo ngadto sa Ginoo. Kinahanglan niya iwali ko usab sa ubang mga lungsod ang maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios. Ang sulbad di ay sa ato ang naputol nga relasyon, ang tinuod nga wali ni Jesus. Kung na madungog nato usahay sa mga magwawali, dili noon tanan, pero sagad madungog nato ang akong wali o mensahe karong buntaga. Naaba ko'y wali, wala ko'y wali. Naaba ko'y mensahe, wala ko'y mensahe. Ang tanan nga gisulat sa Biblia, mensahe sa Ginoo. Pero usahay ang punon sa mga magwawali na ilahang mensahe. Mo nang dili kaayo nato mabati ang presensya sa Dios kay ilahan naman nga mensahe. Personal nga pagtagad nila sa tao apan si Jesus mianhi tungod kay gusto niya mabalik ang atong relasyon o unsang hinunggana aron mabalik ang atong relasyon kaniya. Maminaw ta sa mensahe ni Jesus. Maminaw ta sa maayong balita nga gidala ni Jesus. Maminaw ta sa gospel of the kingdom of Jesus Christ.
Tungod kay mao ni ang original nga wali. Mao ni ang makapabalik sa tao. Mao ni ang makapabalik sa relasyon nato sa Dios. Ang original nga wali ni Jesus mahitungod sa iyang paghari sa imong kinabuhi, mahitungod sa paghari sa imong negosyo, mahitungod sa paghari sa imong mga propiedad, mahitungod sa paghari sa akong kinatibuk-ang pagkatao. Kay kung ang Dios maghari sa akong kinabuhi, kay kung ang Dios maghari sa imong kinabuhi, higalag igsoon, siya na ang mudumina, siya na ang mapabalik sa atong relasyon ngadto kaniya. Ug wala kitay gahum sa pagbalik sa atong relasyon tali sa Dios ug sa tao. Tungod kay sukad pa siya sa kaniadto. Ang tao putol na ang relasyon sa Dios. Ang mensahe lang ni Jesus, ang makapabalik nato kaniya, mao ang ebanghelyo may tungod sa gingharian sa maayong balita na ginasulti ni Jesus sa Lucas kapitulo 4 versikulo 43. Ningon sa dito, Papamingon si Jesus kanila, kinahanglan nga iwali ko usab. kinahanglan nga iwali ko, but ipasabot, mauni kinahanglan nga mawali karon sa tibuok kalibutan. Mauni mawali karon sa tanang mga kasimbahanan. Mauni mawali karon sa imong panimalay. Mauni mawali karon sa imong kinabuhi. Mauni tinuod nga mensahe ni Jesus. Sa ubang mga lungsod, ang maayong balita mahitungod sa paghari sa Mao Dios. kini ang maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios. Gusto niya ang tao harian. Gusto niya meaning sa pulong harian. Gusto niya siya'y magbuot sa imong kinabuhi. Pero unsay atong usahay masinati, kita naman usahay ang magbuot sa Ginoo. Musimba lang ko kung ayuhon ko nimo Ginoo. Kita may naghimog kondisyon sa Ginoo. Mga lagad ko sa imo Ginoo, kung ang akong panginahanglan imong ihatag na imo sa kuha. Murag ang atong Ginoo murag Superman. Ang atong Ginoo murag si Spider-Man. Sa panahon nga naalang sa kalisdanan, diha lang nato siya sangpiton and makighimo kita og wala gitawag doon na kita'y bargaining usahay sa Ginoo. Ayuhon ko sa Ginoo, pastor, mga lagad jud ko sa Ginoo. Muna hangtod karon wala ka giayo. Kay ikaw mo'y nagbuot sa Dios. Ikaw mo'y naghimo og kondisyon sa Ginoo. Hari siya. Dili siya pwede kondisyonan. Dapat siya ang mo-kondisyon sa imo. Siya dapat ang moingon sa imo. Tungod kay ngano, ang Micah niingon sa kapitulo 5 versikulo 2, mataw ang usa ka bata dito sa Bethlehem. O kining bataa, walay laing dimension, siya ang hari sa Jerusalem, sa Israel, sa kalibutan. Matod pa dito sa Micah kapitulo 5 versikulo 4, inigabot niya, harian niya ang iyang katawan. Wala siya moingon luwason niya. Kay dili lagi siya manluluwas. Pero kaya niyang muluwas kay hari ang atong i-package na lang niya ang kaluwasan. Nahimo na lang siyang pakapin kung si Jesus imong maila-ila nga siya dahing hari. Nganong giwali niya ang gingharian kay dili ka makasabot sa word nga kingdom kung dili nato masabtan nga naay hari ug naay katawan. Mo nang ipawali niya ang kingdom kay siya man mismo ang hari ni anang gingharian. Musa nangita siya mga tao na iyang harian nga dalhon niya sa bag-ong kalibutan, the new city of Jerusalem. Atong basahon ang Hebrews 11:6, gipalabi nila ang pinakamaayo na kanang gitawag nato nga lugar nga mao ang langit, ang nasod nga langit. Hebrews 11:16. Apan ang ilang gibuhat, ipalabi kayo nila ang mas maayo nga lugar. O kini walay lain kundi ang syudad nga ato Ang pagayo syudad sa langit. nga tua sa langit. Nganong syudad man ang giingon? Because diha sa city na ay king. O gusto niya nga magdala sa iyang katawhan. Ikaw ang naminaw karon.
Dili ikaw ang namili sa Dios, siya'y mamili para iyahang dalhon sa iyang ginharian. John chapter 15 verse 16 nag-ingon, siya'y mamili, dili kita ang mamili sa Dios. Kung ikaw naminaw karon, isa ka nga iyang napilian, isa ka nga iyang nagustuhan na dalhon sa iyang bag-ong syudad na tuwa sa langit. John 15:16, dili kamo ang nagpili kanako, kundi ako ang nagpili kaninyo. Dili kamo ang nagpili kanako, kundi ako ang nagpili kaninyo. Meaning, siya lagi ang mamili sa mga tao nga dalhon niya sa bag-ong gingharian. Ang kalibutan karon puno sa mga pag-akusar. Bisaya pasalaing akusar. Kambutang. Tangbutang. Sangin lang. Gamitin ninyo mic para madungog sa mga tao. Ipasangin lang, Pastor. Ang mga tao karon giakusar pag-ayo. Ang akusasyon nga gisulti diri sa Zechariah kapitulo 3 bersikulo 1 nga nag-ingon dinhi mao ni ang panan-aw sa pangulong pari, ang title ani nga mao si Josue. Diri ko gidala sa Ginoo aron isulti sa mga tao nga kining mensahiya nagaingon sa verse 1, unya gipakita sa Ginoo kanako ang pangulong pari nga si Jose nga nagtindog atubangan, pangulong pari nga si Jose nga nagtindog atubangan sa anghel sa Ginoo. Nabulo ba mo? Kini si Jose, pareha nimo. Pareha sa kuha. Managingon sa Roma kanina. Subject ni sa naisala. Nagtindog dapit sa iyang tuo si Satanas nga andam sa pag-akusar kaniya. Ato sang isgutan kadiyot kining pulong accusation or akusar. Sa ako nang giingon, unsay mas mabaw ni ining pulong nga akusar. Ang pinakamabaw nga pulong pag-akusar mao ang pagkundina sa tao. Kanang sultihan na ka nga di na ka mausab. Sultihan ka nga di na ka mabag-o. Dautan na gyud kaayo ka. Sukad pa sa una, ingon anak na ka. Wala ka na'y paglaom. Maunay pulong akusar. Murag ang tao wala na'y katungod nga mag-usab. Murag ang tao wala na'y katungod nga magbag-o tungod kay ang pulong akusar. Gikundina ka na nga ingon anak ka na gyud kadautan. And sometimes ma-feel nato ni sunod sa panimalay. And sometimes ma-feel nato ni sunod sa church nga giakusahan ka sa wali. Sometimes madungog nato ni sa mga panimalay na ang imong ginikanan nag-akusar sa anak nga kining bataa bisag unsaon di na gyud ni mausab. I tell you, that is the nature of Satan. Kinaiyana ni Satanas ang pag-akusar sa tao, ang pagkundina sa tao, ang pagsulti nga ang tao walay pulos, ang pagsulti sa usa ka tawo nga moingon ka kaniya walay kaugmaon ni bataa, walay pulos ning bataa. Ingon ana na gyud ng bataa sukad pa sa una. Grabe gyud nga pag-akusa. Mao nga sa dihang madungog ni sa mga anak nato, wala na siya'y paglaom para niya. O busa ni rebildi o hamtod ang bata nalulung sa paghimog sala tungod sa pulong akusar. Ang pinakamabaw ni ini
kanang gihukman na nimo ang tao. Mo ni trabaho sa yawa ang pag-akusar, ang paghukom. Now kung dunay madungog nimo nga mga pulong, mga magwawali nga ang pulong giakusahan ka na nga impierno na gyud ka, dili na ang Ginoo. Kay mintas ang tao buhi, aduna pagi paglaom. Buhi, aduna pay paglaom. And biblically, atong madungog karon nga doon nagigisulti nga mintras ang tao buhi pa, aduna pay paglaom. Nagwawali or Ecclesiastes chapter 9 verse 4, samtang buhi pa ang tao may paglaom. Samtang buhi pa ang tao, aduna kini paglaom. Ikaw nga naminaw karon, ikaw nga nagtan-aw ni ining ato ang Facebook account sa Tingog sa Kamatooran, aduna ka pay paglaom. Ayaw paminawa ang madungog nimo mga akusar, si Satanas na. Gigamit lang ng mga tao nga gisudlan ana. Wala kung makadungog kag mga wali nga puro hukom nga madungog nimo, kanang simbahan na dili na iyas Ginoo. Klaro nga gisulti diri sa Sekaraya kapitulo 3 bersikulo 1, o nagipakita sa Ginoo kanako ang pangulong pari sa ato pa kining tawanan si Moni siya ang pangulong pari nga si Josue nga nagtindog atubangan sa anghel sa Ginoo, unya dito pud sa tuo nga side nagtindog dapit sa iyang tuo si Satanas nga andam sa pag-akusar kaniya. Sa ato pa mga pulong madungog natong pag-akusar, nagikan gyud sa baba sa tao nga madungog nimo. Ayaw nila hunahunaan nga papa nimo na kung imo nang kinsa man ang nagsulti ng akusar sa imo anak pala nimo. Ay na lang siya i-consider nga siya si Satanas na. Ang dili man nato mahikap si Satanas, illegal man ang iyang pagsulod sa kalibutan kung dili siya mogamit og tao. Busa migamit siya sa unag bitin. Wala man siya laing kasudlan. Mo lang si Satanas, bulok siya nga naman. Bitin niyang gisudlan. Walay buot ang bitin. Pero karon murag na bright siya. Kaya tao na usay sudlan niya. Usbo na ko mga higala nga naminaw karon. Kapit na itong oras. Ikaw nga naminaw karon. Aduna ka pa'y paglaom. Posible madato ka. Posible magkaroon kang maayong pamilya. And posible gamiton ka pa sa Ginoo. And posible ikaw napilian nga pasudlon sa iyang gingharian. Wala man mo ani ang Ginoo alang sa mga matarong. Ang Biblia wala buhata para sa mga taong tarong. Apan gihimo niya, gisulat niya ang Biblia, mabitaw gitawag na testamento. That is the will of testament sa Ginoo nga before siya namatay. Gibili niya ang testamento para madungog nimo nga bisag wala na ang Ginoo. Aduna sa gibilin nga testamento para nimo. Ug makita ka na sa daang testamento nga gisulti niya dito sa New Testament. Gisulti niya sa Bagong Testamento nga ang pulong sa Dios ingon pa na dinig gihimo niya para sa mga daot. Unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 8, isayod kita nga ang kasubuan maayo kung husto ang paggamit ni ini. Ang Biblia maayo kung maayo paggamit, pero usahay gihimo kining akusasyon. Murag wala na lugar ang mga makasasalang musimba. Murag wala na lugar ang mga pastor nga nahulog nga mobangon. Murag wala na lugar ang mga pamilyang nabungkag. Murag wala na panahon nga maguli ang mga pamilya igsoon. Hallelujah. Bali na. Tugutan natong Ginoo.
nga mohatag kinig maayong pagpasigpuli sa mga pamilyang nangaguba. Kaya ang Dios lamang ang makapahimo niini sa bag-ong relasyon nato sa Ginoo. Murag wala na'y panahon ang mga anak mag-usab. Excuse me, pwede pa mag-usab ang atong mga anak. Kaya ang Biblia gisulti para ni sa mga bata natong dahil ulo. Ang mga bayot nga naminaw karon, posible pa mausap ang ilang dagan sa kinabuhi. Ingon ang Biblia sa 1 Timothy chapter 1 verse 8, 9 and 10, gihimo ang Biblia para ang mga tao nga mubasa niini pareha sa mga gaig ulo, pareha sa mga dunay mga sala. Ato na lang i-specific para madungog gyud sa mga tao karon nga naminaw nga ang mga tao nga naghimog sala aduna pay chance, aduna pay higayon nga mintas buhi ka pa nga naminaw karon, aduna pay higayon nga mobalik kita ngadto sa Dios. Unang Timoteo 1:8 hangtod sa 10, nasayod kita nga ang kasubuan, maayo kung gusto ang paggamit niini. Angay usab naton hinumduman nga ang kasubuan wala himoa alang sa mga matarong, kundi gihimo kini alang sa mga malapason, sa mga gahi ug ulo, sa mga walay kahadlok sa Dios, sa mga makasasala, sa mga dili Dios nun o dili relihiyoso, sa mga mamumuno sa ilang amahan o inahan o sa ilang isig katao, sa mga nagapakighilawas gawas sa kaminyoon, sa mga nagapakighilawas sa ilang kapariho nga Mga lalaki, bayot ug tungboy naa pay chance. sa mga nangidnap, sa mga bakakon, sa mga nanumpa ug bakat, ug ni bisan kinsa nga nagabatok sa matuod nga pagtulunan. Sometimes madungog nato karon wala nay lugar ang mga naay mga sala dito sa langit. Buhi pa na imong gihukman, giakusahan nimo. Posible ikaw dahil si Satanas na nag-akusar sa mga taong walay angay mosuod sa langit. Mga higala naminaw karon. Ang Zechariah chapter 3 verse 2 nata. Apan miingon ang anghel sa Ginoo kang Satanas, sumala sa giingon nga nagpili sa Jerusalem, sayop gayud ka, Satanas. Sa ato pa, sa diyang giakusahan si Josue, ang pangulong pari ni Satanas, giingnan sa anghel, sumala sa giingon, sayop ka gayud, Satanas. So kanang mga tao nag-akusar nimo sayop, mali sila. Wrong na wrong gyud kaayo sila. Kay kini si Jose, giluwas niya gikan sa pagkabihag sama sa nagsudlod nga kahoy, nagisakmit gikan sa kalayo. Hugaw ang biste ni Jose, samtang nagatindog siya atubangan sa anghel. Busa miingon ang anghel ngadto sa ubang mga anghel nga nagtindog atubangan ni Jose, hubuan ninyo ang iyang hugawong biste. Unya miingon siya kang Jose, ikuha ko na ang imong mga sala. Karon sunuban ko ikaw sa bag-ong biste. Ang Ginoo ra gyud ay ang mohidlo o moilis o mobag-o sa dagat sa ating kinabuhi. Mga listener, ayaw na pag-akusa sa mga tao. Buhi pa na. Mas muna ko, wala tayo katungod ng muhukom nila. Kaingon pa sa Matthew 7:1, ayaw paghukom, aron dili ka hukuman sa Diyos. So ang mga tao na nimba sa mga kasimbahanan, gaksa sila. Ipabati kanila na sila to ang ipangita sa Diyos. Na humuan o suluban sa bagong bisti o ang Ginoo ng Ginoo, kipasay mo ko na ikaw sa imong pagkasala. Walay laing mapasaylo ka nato Ginoo. Ang Diyos manalangin sa iyang mga. Kung doon na kamoy mga komento,
mga positibo nga comment, inyo lang i-type, i-PM diya sa atong Facebook account sa Tingog sa Kamatooran. Alang sa mga shooting ti paminaw, i-add ninyo ni kaya doon na kita gitawag live, mamali sa Facebook para inyong mapasa sa inyong mga family. Tungod sa gadget karon, nagka-high-tech ang atong panahon. Nabisag na sa bukid, makapabinaw sila sa tulong tungod sa radio, tungod sa gadget, tanan. Atong gamiton ang media para ang ebanghelyo sa Dios mo kayanap adto sa mga tao nga di na maabot. Mga karong buntaga, dili na namo ihatag among numero. Nabisa pa among ihatag among numero. Kumulo ko namin ang gagawin. Napakay chance. Ado na kay chance. Balik ko na ko, yun a chance. Pag na kay chance, kaya ka sa Diyos ko sa Diyos. Talay ko ng harit sa malay ka Diyos. Ako ngayatag sa mga kauban, alang sa ilahang dugang sa pagpasabot o realization. Ang ako ang nasabtan karon may tungod sa pulong sa Ginoo nga samtang buhi pa ko naapay paglaom nga mausab ang dagan sa ako ang kinabuhi sa ako ang pamilya, Amen. no? Tungod kay kanang pulong nga atong nadungog karon mga kaigsuonan, isa ko nga kanabang naa dito sa gisgutan gay na. Pero karon nga nasabtan ako ang paghari sa Ginoo. Kung unsa man ang nawala sa akong kinabuhi, kung unsa man tong naguba sa akong kinabuhi, kaya niya nga ibalik. Wow. So mao na nga ako ang nasabtan karon mga kaigsuonan. O pagdasig ni para sa atong tanan nga gipangita gid ka sa Ginoo. Sa akong nasabtan karon sumala sa Romans 3:23 nga ang tanang tao nakasala. So wala day ko'y karapatan nga muhukom sa akong isig kaingon. So kay tungod ako pod nakasala, panikamutan nako nga ang akong kinabuhi mabag-o ug kung naaman galing pud ko'y dapat nasigon ang mga tawo nga kitang tanan aduna pay paglaom nga incorrect nato ang atong kinabuhi kay wala gyud tay mahimo kung dili nato uman ang Ginoo. Amen. Matod sa pulong sa Dios sa Roma 6:23 nga tinuod ang bayad gyud sa sala kamatayon mo yun. Ug ingon pa ganina sa ato ang kuman nga ang sala mo nakapahimulag tinuod na agay mahimulag tungod sa sala. Apan wala nagkabilin nga ang Ginoo nga gusto niya mahimulag ta. Isa sa akong nakita nga ang niyang gugma nagkabilin ipakita gyapon niya kay naman siya nga adunay gasa nga libre nga iyang gihatag. So bisan diay kita karon samtang buhi pa na anong gipanahon niya nasipyat apan sa diya muduol ta sa Dios adunay gitawag niya mo bairal gyapon ang iyang gitawag nga gasa ipakita sa tao. So akong ni-realize na mintras na kay kinabuhi di gyud ko muundang sa pagduol sa Ginoo. Mudangot ko kanunay kaniya maunsa mang dagan sa kinabuhi maayo man nagbibig ano na kumudangot kaniya kay siya ang Ginoo nga naghatag bilang diri kinabuhi diya sa akong hari kung di lang Kristo Jesus nasa iyang tanan. Ako na-realize ko po na ang pag-akusa sa di ay biblik ko na iyan ni Satanas niya. So, na-realize na ko ang samtang buhi pa. Dahil ang tao, buhi pa ko, wala ko'y katungod na accuse sa tao. Tungod kay akong nakita nga kung i-accuse o sa katao, gamang dahil lang ko sila na ginapalayo nga to sa presensya sa Ginoo. Wala na sa ato ang mga kaigsuunan, ako ang nasabdan nga ang mabubuto sa Ginoo. Kining mga panghana, mahalon dahil sila sa pagbati ng pagmahal na gikan sa Ginoo. Tungod kay ang mga tao nga nahilayo sa Ginoo, lagi adlaw nga sila makabalik sa Ginoo nga para sa ako wala dito yung right na mo accuse. So instead ya i-accuse nato sila atong pulihan ito mga gikan sa Ginoo. Mga higala,
Ang conclusion niini sa verse 5, verse 6. Unya gingnan sa anghel sa Ginoo sa Josue. Sa Ginoo nga makagadaon. Kung musunod ka sa akong mga pamaagi, o mutuman sa akong mga lagda, mangulo ka sa akong templo, o magdumala sa hawanan niini, ug tugutan ko ikaw nga makaduol sa akong presensya. Sama ni ining mga anghel nga nagtindog dinhi buot ipasabot kini di ay mga taong gamiton sa Dios. Kana ding ang ebidensya o ilhanan sa mga pangulong pari buot ipasabot sa mga magwawali nga lumalag simbahan kanang dili akusar ang wali. Isa na sa mga ebidensya na iya na sa Ginoo na alagad sa Dios kung dili mo kondina sa mga tao nga naa sa Panginoon. Kay gisulti niya dinhi yan pa na dinhi sa verse 6. Kung musunod ka sa akong mga pamaagi, sa ato pa ikaduha, ang ilhanan sa Dios, nga iya sa Dios ng mga magwawali, mao ang pagsunod sa pamaagi sa Ginoo. Kung saan may pamaagi sa Ginoo, pastor? Ang pamaagi sa Ginoo kanang dili pamaagi sa simbahan. Kanang dili pamaagi sa tao. Pag madungog nato nga mao man ni ang atong pamaagi sa simbahan, pangutana na kung iya ba na sa Ginoo. Kaya ang giingon sa Dios, kung musunod ka kanako sa akong pamaagi. Base sa atong baylos, wala na, dili na lang iya sa Ginoo. Base sa atong baylos, ako'y naghimo ana. Apan doon na siya'y kaugalingong lagda. Aduna siya'y loko. Aduna siya'y balaod. Kung siya'y balaod sa Dios, kung siya'y pamaagi sa Dios, simple lang, Matthew 28 verse 19. A very simple. Ang pamaagi niya, himuon kaniyang disciple. Himuon kaniyang tinunan. Dili kaniya himuong membro. Ay wala tayong mabasa sa Bible. Na once na ka sa church, membro ka na. Apan mabasa nato sa Biblia, ang pamaagi ni Jesus, himuon kaniyang disciple. Himuon kaniyang tinunan. Kaya once tinunan kaniya, kaya ang kinaiya sa tinunan, o ang meaning sa disciple doon na kini gitawag Grigo nga pagsubot. Una, sama kita sa usa ka estudyante. Magdala og notebook, magdala og papel, ballpen. Ang tinuod nga tinun-an sa Dios, magdala Biblia. Adunay kaugalingon niyang Biblia, or kung sa estudyante pa, may kaugalingon siyang libro. Testing daw at eskwelahan, wala kang libro. Dili ka pahulmon, kay kada usa ka ninyo gitagaag libro. Maupod na, ang ilhanan nga iya sa Dios, may kaugalingong Biblia. Ikaduha, sama kita sa usa ka magtutuon. Manong magtutuon man ang disciple? Kay si Jesus, niyatong panahon nga niya pa sa kalibutan, wala say undang sa pagtuon sa mga paghimo o tinun-an sa mga tao. Kaya sama sila sa magtutuon.
ginagiyahan, ginatudluan. And the last one, Follower. musunod ta kung ano sa isulti niya. That is the way yung gisulti ni Jesus sa akong pamaagi. I am the way. Dili man na dalan na udadali. And I am the truth and the life. No one. Ha? Wala di isa na makasunod sa kingharian kung dili musunod sa pamaagi sa Diyos. And the second one is lagda. According sa gisulti sa Biblia ganina sa Matthew 28 verse 19, iyang pamaagi himuon ta niyang disciple. Ang ikadua doon na siya lagda. Tudluin sila sa pagtuman sa tanan kong gisugo. Pero yun, resulta, ubanan pa niya. Kung ubanan ka sa Ginoo, very successful ang church. Very successful ang imong business. Very successful ang imong family. Very successful imong career. Kung sa pangklaseng successful na gusto nimong kuwaon, just a simple way, kuha ang pamaagi sa Diyos. Ikatulo, mana yung mga lagda. And the last one, tingnan pa niya, tugutan ka niya na musunod sa iyong presensya. Pagkanindot sa pulot. Mga wala naman tayo igong oras, wala naman tayo panahon. Ako na lang moingon kaninyo sa Panginoon na apay chance ang tao mientras buhay pa siya. Ang chance nihatag niya ikalo na sa iyo. It is a gift na si Jesus niya ni. That's why yung kanya. The reason na mayani ko mao ang pagwali sa mga hiwalay. Wala na ilaing good news. Ang good news ni si Jesus magharit sa inyong pagkakas. Mga igalang kigsunan, isa lang akong ibilin sa inyo. Ayaw ako sara. Kung ayaw paghukom sa taong buhay. Kaya dili nato kinaiya ang paghukom pag-akusa. Kaya kinaiya na ni Satanas. Ang atong kinaiya na ipakita maayong relasyon ng Diyos. Nanay ko na Ginoo sa walay katapusan. O Diyos nga balaan, panalanginan mo karon ang mga naminaw. Akong extend ang akong kamot ngadto sa mga nagkinahanglan. Siking sa kaman nga nanginahanglan sa Ginoo. Makasati kang kausapan. Kabaguhan sa dagan sa imong kinabuhi. Kabaguhan sa dagan sa imong negosyo. O kabaguhan sa tanan ninyong aspeto sa pagkatao sa mga pamilya. Sa mga pamilya karon nga nangaguba, ang ako ideklara o Dios, makasinati sila kayo. Mga simbahan karon nga nangaguba, ang ako Ginoong iampo Lord karong orasa, among uyunan na mabalik ang mga relasyon. Mga community Lord, mga taga-katilingban sa barangay, purok, o sa among nasod sa tibuok Pilipinas. Relasyon Lord ang among pangayo kanino. Sa Ginoo, sa tanan nga dunay mga sakit karon. Sa tanan nga dunay mga pasyente karon Ginoo nga nasa ospital o sa ilang balay. Once nailhan ka nila, maayo sila. And I pray and declare right now, by the blood of Jesus, by the power of His blood, His authority, His appointing, makasinati ka hindi, totally, nagkakawasan. Binagi sa Kamatooran. Ang pulong sa Diyos, ando na pang chance pa. Sa Ginoo, salamat kayo. Padayod ka nga mo bless in yung station. And we praise tanan mga suking pagpaminaw na dili nila ni sa iluan na tag-Sabado 11 to 12
i-convict sila always, Father, na maminaw sila sa pulo. Gusto salamat kayo. Ulian, masalamatan, kanamo, sa ngalan ni Jesus, na mong hari na mo. Amen. Amen. Kung sa mga galang igsunan, kami magpaila kaninyo. Ako si Jocelyn Presilio. Ako po si Brother Jonathan Maligoy. Ako po si Paghari Renil. Brother Vision Upik. Pastoral Giselle, okay? Ang inyong igsuon sa kanginan, walay lain, Brother Joy, sa pag-ingon, diin gani ang Espiritu sa atong Ginoo mga kaso. Igalang igsuunan, ano na kita gitawag ang kagawasan. Busa, ang Diyos manalangin karon. In Jesus' name, Amen. Amen and Amen.